Sama-sama sa Diyos Espiritu Santo. Imong santos nga tubangan nagpasalamat sa tanang grasya o kayuhan sa ilang panglawas o kayuhan sa ilang pagpuyo. Yata kanunay nila may panglawas o kanamong tanan sa San Vicente nga malikay in taon ni sa COVID-19. Ipalayo jud in taon ni Sinyo San Vicente kaming tanan nga nagpuyo aning kaliputana. Panalipdi jud taon ni Sinyo San Vicente nga malikay jud in taon ni sa tanang disgrasya, sa tanang dautan, sa tanang panghitabo. Iway mi sa katalagman, iway sa tanang mga balatian nga tanan. Tabangin ta mi Sinyo San Vicente, kaluyin ta mi tanan Sinyo San Vicente. Di po opitalo Sinyo San Vicente, mahulong nin ta rin COVID-19. Kaluyin ta mi, wala ta mi trabaho, wala mi mga kapaingnan Sinyo San Vicente, kapaingnan Sinyo San Vicente. Ihatag in taon ang among gipangayong, mahunong na in taon ng sakita. Dili yun in taon may makakitaan ng sakita Sinyo San Vicente. Di yun ni kay Bao nga mutakboy ni sa among lawas. Mao nang ipalayo yun in taon ang tibuok kalibutan, mga tao nga nagpuyo sa kalibutan. Ihatag in taon ang among gipangayo para mahunong na ning COVID-19 nga di yun in taon may maigo. Tungod sa COVID-19, wala na dyan yung taon ka maprosesyon. Tungod kay nahadlok ming tanan nga maigo mi aning COVID-19. Ug nawadaan yung taon may panarbaho. Pag sinog, wala na magpasinog kay namo. Tungod sa lockdown. Tuloy, pang Sinyo San Vicente. Tapangin ni Sinyo San Vicente nga mo nung taon. Nakita Sinyo San Vicente, ako na epektuhan. Wala na may mga kaon, wala nagpasalamat lang yun kung naay mga gobyerno nga naghatag na mong bugas, tagutlo ka kilo, tagil mga ka kilo. Abangi dami Sinyo San Vicente, kaluyin, taming tanan, taming tanan. Tabangin dami Sinyo San Vicente, kinasing-kasing ng among pagampo Sinyo San Vicente. Sami Vicente sa Diyos igampo, kami nga kanimoy na naglaom.